Ayong gabi, Dok. Labi na sa akong mga classmate. Ma-share po ko sa akong reaction kabahin sa na-viral nga video may tungod sa maestra nga nawan sa kinabuhi tungod kay sa pagpangasaba daw sa principal. Ilabi na kay ang parents ay ang ginikanan wala nag-agi og presiso gidiretso daw niya og report sa principal may tungod kay ang anak nagkadugo nga wala natagaan og first aid sa maestra. So akong pagasugdan kini may tungod sa sulod sa classroom kay base ra pod sa akong nabasahan nga chat sa maestra nga nahiubos lagi daw ang maestra kay ngano daw hindi rin sa duulo sa principal nga ang maestra mahadlok daw og dugo mohikap mutan-aw mahadlok daw ang maestra og dugo. So tungod lagi daw kay hyper kay nga bata kiat kaayo na daw kauban daw ni sila gasayaw-sayaw ug gauna ang ulo siguro na out balance na igo sa bangko mo to nagkadugo. So hinuon na daw siya estudyante nga nag first aid adto murag ang estudyante gibutangan daw kalamunggay mo sa SB sa interview pero mas nindot gyud nga isip maestra iya yung i-guide ang bata may magpakatabang magpakiluoy na lang pod sa co-teacher para matagaan og first aid og based po sa ginikanan nga ang gikalainan daw sa ginikanan nga wala daw siya gi-inform wala man lang siya gitawagan iya daw ang anak nagkadugo gahayk pa uli sa ilang balay sa sadna nga rason nga ang inahan medyo nalain siguro sa maestra wala dayon na inform nga kung ba't na naantay group chat sayop nice sayop ang principal kabahin adto nga wala na tagag first aid og naapoy sayop ang inahan nga iya pong siguro negative na ang panghunahuna sa inahan bakit tungod sa nagkadugo lagi ang anak. So nangayo daw tong ang nangayo pakitabang ang inahan magpa-refund kay ipalit og antibiotic og para sa tahi sa samad. So asa man siya mangayo og refund sa maestra nga dapat unta dako unta siya respeto pud sa maestra. Yan untang murag initiative nila unta ba nga dili inis ako mang anak kiat supposed to be dili nanta siya mangayo og pang-refund ba sa nagasto sa ila kay sala man pud sa iyang anak no sala sa bata isip ako inahan simba ko lang makaing ana dili man pud ko magpataka og duol sa maestra mas maulaw pa gani ko kay sayop sa anak kabalo ng hyper ang anak then mauto sayop kayo gid sa inahan nga diretso ra siya wala giagi nagproseso nga dapat maestra og inahan ra untay mag-istrohanay iya mangi duol sa principal dito siya ngayo daw og paripan sa nagasto so gipatawag ang maestra o dito daw gipahimatngunan or basin gikasab-an daw og ayo ang maestra sa principal mo tong usa nga nahiubos og while na nga saba ang principal naa pa gyud ang inahan sa atubangan so ang sayop sa principal dapat unta sila rang duha sa maestra ang nag-istrohanay sila ra unta kung nagmaymay magaling tapos sila ra unta privately walay laing makadungog walay laing tayo makadungog so karon cargo konsensya sa inahan kay ang maestra ang advisors ng anak no wad-an sa kinabuhi tungod sa panghitabo so mao ra gito akong ika reaction doc salamat kaayo.